Ano ba daw sayang kaagi karon? Mukining sa kababay nga nagtago sa address sa Bulacau, Cebu City. Ang atong matatampo nagdasangan nga Bea. Ikaw po'y nabaigid ko aning kinabuhi, ha? Ha? Ikaw pa'y moingon, anak, ha? Nga kung buot, huna-hunaon. Ibuning sa? Nga nung nagkalisod ta. Ay, sos! Pasagilala sa di ba ako pagsugal? Muna lang ganin ay kalipay Kuya paminaw ng mga magpapasigig away, eh. Muato ko silang gaw din, Nobi. Pagko sa amo eh, lagaw ko. Ha? Asa man di ka? Nagunsa mo ka Dennis Bukid. Pahangin lang. Pag ko ganahin nga, naminaw sa kumama eh. Sige lang, away sa papa. Bahin sa unsa man. Bayan sa pagmahay ni mama. Ngano ko nga, nanganak pa siya nako. Ako may gibasol niya. Awa siya mag-enjoy sa iyang pagka-batanon sa una. Kaya karon nga, gusto siya nga mulaag. Pugnan mo siyang papa. Nagpariha lang taani. Oh, kaya naman na ikaw. Sabi siya problema ni mo sa inyo. Si mamag papa. Oh, ano man? Sige glalis. Bahin sa kwarta. Muna ni ikyas ko sa amo. Dili ka tawag problema nga itong mga isig ka pamilya, no? Maulagi ka. May pag mag-iinom ta. Maayo pagaw. Lami agis hangin dinis bukid, uy. Mulang. Nya, makarelax pagi sa utok. Tinuod. Gaw, unsa ka kung mamahawa na nakat sa ato? Ha? Kabang na tagbay, dool sa tong trabahoan. Nya, mag-usal na tagbay para dilibog at ang abangan. Bitaw, no? Sige kaw, mamalhin ta. Aron sa dili na ta magsige kadungog sa mga yaw-yaw sa itong mga ginikanan. Mau ba? Namo yung doon sa trabahoan? Oh, Doon rin kayo nagpapabisita rin, ha? Bisita niyo kayo mo, ha? sige ba? Yes. Sige, ha, Bia. Ako yung pagod na kayo. Duty pa ko. Bye-bye. Sige, bye. Isa itong gusto mamisita ni mo? Ay, katong dugay nang nanguyab na ako ba? Di ko masugot na magpasuod kag lalaki din niya. Unsa gaw? Naunsa man si Dino? Anong kalit man siya kausap? Bahala siya, eh. Didalan sa kumusupak para wisam. Sa'yo ko mo pa uli ron, ha? Murag naglain ang akong lawas, Ronda. Kinsa man ron? Naay babae nga bisita si Gautino? Kumaayo niya, no? Dili ko pwedeng mudawat og bisita, niya siya pwede magpaanhi. Mula ka ko balik. Laayaw mo inang mga maurang usaw, eh. Naanad ko nga naa si Gautino. Siya may kainom na ko, permi. Siya ang akong best friend. Pero, busy man siya siyang uyab. Mao mag-solo ko nga mo inom karon.
Bayan gini ako nainom da. Sigaw din na, nag-chat. Unsa may gisan niyang picture? Nag-inom sad siya. Bahala siya. Dili ko mo reply. Bahala ka. Naabot na gyud ko sa bahay. Ay, kinauli na giga. Oh. Niyalari ka? Wala ka mo reply sa akong chat. Yun yung day ka nga ikaw ra? Or, basig na kay kuyog? Kuyog ni mong laki? Naunsa ka ka? Sulti na lang, good. Yung may uyab na ka. Pang wa na ka makikinom na ko. Unsa na yung problema ni mo, Dino? Ngano kung makastorya, makamura magagakumbana, ha? Kaya mahal na ka. Unsa? Nabuang na ka? Sorry. Igagaw tayo niya, musulti ka na ko, ana, ha? Sorry. Nadala ko sa kong inom. Katuog dito para mahuwasan ka. Sige na lang ginugpalik sa kunang-una ang gisulti ni Caudino. Naunsa man to siya. O naunsa man sad ko. Anong apektado makayo ko? Kalimti to, Bea. Gaw din naon sa guni. Ngano na hipos makasi mo mga butang? Bali na ko pinuyanan. Unsa? Pila ka buwan na nga, wa magpuyo si Dino din eh. Ganun mo rakaw ang mga kaayo. Tungod ba kay naanat ko nga naapirmi ang ako igagaw? Kumusta naman ka siya? Nak, kuan habi sa syudad kay kaslunon man imong igagaw. Giimbitar ta. Kinsa nga igagaw ma? Si Earl. Aw! Abi na kong si Kinsa. Sige ma, kanusa man ang kasal? Asam ka si Gaudino. Dili siya invited. Pero, ikagaw man namang duha si Earl nga mo ikikasal. Taas sa pagliog ni mo niha, anak. Kisabay gipagita di mo. Si Gaudino, ma. Ay, dili na tumuan ni uy. Kay dili man dayto nato igunsa. Unsa? Unsa dili igunsa, ma? Anak ra siya sa asawa si imong uyuan. Pero dili ang imong uyuan mo itinuod niyang amahan. Sa ato pa. Dili rin may mag-agaw ni Dino?
Dili, nak. Huwag di ko mahimutang. Gusto ko makakita niya. Gusto ko makikstorya ni Dino. Wala ba ko'y contact number niya, da? Ma! Naitaw! Habli hisa, kinaglaba ko. Naana! Dino? Pia. Kanito sa ko pamani nga nakakakus ko niya. Kimingaw na kay kunin mo. Dino? Sulti ko sa tinuod. Kimingaw ka basab na ako? Nagpangita basab ka na ako? Mahal basab kunin mo? Oo. Oo, Dino. Mahal di ka. Mas mahal din ka, Pia. Pila ka tuig sa kong in denial sa akong kawalingon. Yan anak gibati para ni Dino. Pero lagi, tungod kay mag-agaw mi, gibaliwa ni nako. Pero pagkahibawan nako nga dili day mi kadugo, wa na nako mapugni ang akong kawalingon. Ug hangtod karon, malipayon mi sa usag-usa. Naa ko'y best friend, ig-agaw ug uyab pagyud. Dili na lang kutob, ug daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power, RMN. And ayan guys, nandun ka nato nung lang episode karong adlaw diri sa handumanan sa usa ka awit no. Kaagi ni Bea guys. It's Bea and Dino love story. May happy ending guys no nga hitabo kay naibaw-an man ni Bea nga dili pala sila no. Paryente kay si Dino pala is dili niya no uyuan ang nagsagop niya guys kung dili dili paryente lagi. Sa sinugdanan sa istorya guys, ito na dong gano nga kawayo no ang ginikanan nila guys. Maotong naglain na lang sila no. Naglain sila guys kay di na nila kaya ang iyang consumption no. Consumption guys, na consumption sila tong kasi dirag away. Diba? Og maunat na guys. Nakalimot ko sa akong istorya Kalimot ko guys yun namatin pa na ko sa story Basta ang ending ato is sila ang nagkadayon no. Og nahibaw-an nila nga dili pala sila no paryente. Og gitagaan nila freedom ang usag-usa no. But tugurayot ng higayon na guys nung aning balik si Dino gigakos niya no. Si Dino og hugot no og feel niya nga mura siyang nalipay no, adunay something guys na kalipay no nga di niya ma-describe. Kay di ay nahigugma siya. Ana ba na guys no, pag mawala ang isa ka tao, ani mo ma-feel no nga importante pala siya no sa imuhang kinabuhi. Nabi na sa kanta nga absence makes the hearts grow fonder. Diba? Kanta ba na sa paper roses, only absence makes the hearts grows fonder, diba? So man to guys no, og sila gid ang nagkadayon og nasay duha ka anak. Pero ngano po gahang gisikreto man ni guys no sa iyang mga ginikanan. At the end of the day mura magyapon diba kay wala may asong makumkum hibaw-an yapon guys nga dili sila no paryente. Hoy, gamay ra nga subak. Asa man atong sa nuno nya? Gamay ra diha raw kanang liog ra kay sud ano nato na unya. Tungaan na siya. Tunay apritada unya. Ito pa may kuan go didto. Kanarang liog isubak. Yes, naghikay pa mi sa among paniod to. Paniod to.
paniod to na. Late na kayo mong paniod to guys. Nagplano ko guys og himog CR pero di ko kabaloon sa on paghimog sa CR. Pinani pala ang design sa septic tank ko. So para sa daghan pang komentaryo paghimog sa guys og reaction video. Jerry sa PMGS. Antigong banga natagpuan sa ilalim ng karagatan guys. So atong sayron guys no kung unsa man ay relevant aning banga nga ilang nakitaan guys. Panahon pa gani sa mga Espanyol. No, panahon pa gani sa tong mga ninuno guys. Og mahalin magani kinsa maganakita ani nga banga no. Syempre pag karaan guys, di ba mas mahal. So atong sayron no kung unsa ni nga tuig nila na trace back ang banga. Nagpilit-pilit naman yung cellphone Sa mga kabataan ngayon, hindi na pamilyar kung paano gamitin ang kamerang ito na para makakuha ng litrato. May mga nakatagong yaman, mga barkong lumubog at bahagi na ng ating kasaysayan. Ang isa sa mga ito na-discover. So ang banga guys, sakay pala nino sa barko no. So kung nanay barko panahon pa ni sa mga Kastila goro. Di ba kay bobeta nga ang mga Kastila is 300 years no naghari-harian sa atong nasud guys. From 1500s to 1800s. Early 19th century. Kamakailan lang, pati na ang dala-dala nitong treasures. Sa tinaguriang seafood capital ng Pilipinas, ang Rojas City sa Capiz. Wow, Rojas City guys is the seafood capital of the Philippines. Kano ko kasay ana guys no? Siguro brato ra guro ang mga seafoods diha no like alimango, mga lobsters. Kanindot guro magpuyo og Rojas City guys no, kay seafoods capital of the Philippines. Di ba? Kung naay gitawag guys nga rice granary of the Philippines unsa man ni siya? City sa Capiz. Hindi lang masasarap at sariwang lamang dagat ang pinuputirian. Rojas City sa Capiz guys. I think di hapon makita nato no ang Aklan, kanang Boracay no. Nagatuba magod siya sa Pacific Ocean mo nang daghan gyud ang isda dito. Grabe ka mga isda, mga bagti kayo. May mga kuan, sapsap, may mga nukos. Ito ang mga maninisid. Sa pusod kasi ng karagatan, may nakahimlay palang ilang yaman ng kasaysayan. Nitong nakaraang buwan, sumisid sa karagatan ng Rojas City ang grupo ng National Museum Underwater Archaeology Department sa lalim na mahigit 100 talampakan. 100 talampakan, 100 feet. Unsa man siya kalaw mo? Hindi ko man alaw mo kayo. Misyon nilang kumpirmahin ang di manoy nakalugog ditong Chinese merchant ship o barkong gamit sa pangangalakan ng mga Chino noong 19th century. Guys, pag speaking of 19th century, unsa man nga mga tuig ni siya no na belong. Mag-search tabi. 19th century. So 1900. 19th century atong tan-awon guys dito. Unsa ni nga mga tuig no ang nabiling sa 19th century. Ang 19th century pala guys, matod pa diri no sa Google. The 19th century began on January 1, 1801
and ended on December 31, 1900s. Ganyan pala guys, no? So kung 20th century, 1901 to 2000. So kay kita guys, 21st century na pala pa, no? Ha? Mga to guys, no? 1800s to 1900s pa niya, no? Nga mga artifacts. So shall we say itin mga 200 years kapina, no? So antique na siya. Og nalubog guys, no, na tungod guro no sa dili pa high-tech ang mga makinarya sa una mo nang na lunod, no, ang gisakyan guys nga mga bangka sa atong mga nino-nuno ano nga mga inch guys. Og naay dala kini kuno nga mga artifacts like mga banga, mga ceramics. Pag ceramics guys, kay balo naman tayo na mga plato ana, baso. Bandang, tuludan na. Kali na kang hatagon niya. Amo ka magsigarilyo, gawas. Nam ko bandang kunya kung Nung tulo man na. Tulo ba imong din. Ako wala mo pag libre biya sa kuan sa tao. Nagguba bayata na ha karon ha. Di ba? Ugma bayata. Ako nang gupon karon. Las 4 tas may oras ani. Dili ba ako magbaligi arog show? Kaya pa mangoro mag ay siomay. Mamaligyan na lang kog siomay. Tangtangon tanan. Hasta ang sin ilisan. Tulo na baya na kayo din ha. Gupon man na tanan. Hoy, wala yung mabilin ani. Siguro na yung mabilin kinira. Kana. Ay, tangtangon din na siya. Ay, dili mo niya siya ang ngayon mo tanggalan. Nagplano mi guys sa akong kwarto kay gubon maguni karon akong ilisan og semento. Dili. Tangtangon na siya. Dili kani dili no. Tangtangon lagi na kay kana di sa akong magbuwang butangan man nagsemento. Big 8 na dito. So muda ko gani siya dito allowance kay kana diha mo man sundon paingon dito. Ang kwarta na sunod semento na puno siya. Kay kung kana magud imagine kung kana himog kusina. Di malata ra baya na. Kusina dire. Gasana CR. Kusina din ha, pultahan din ha. Mabuta may pultahan exit. So kay balay isa ri pultahan. Nya diri ang kuan CR. Mulapad gani siya. Gubon man ni tanan. Kay mapait ba ako haligi kan gubon jud siya, di apil na di ba? Tangtangon gini siya. Dako ni nga trabaho light materials naman pwede naman sipat-sipaan maluguba naman na. Mao ni guys ang akong cut tray guys, ilisan. Sa naman. Dali rami pang sipa-sipaon naman. Pero dili sipaan yun kin na yung mga magamit ani ato man gamit i-recycle. Magamit ngapon siya og bisan pag sipa-sipaan nimo. Ano siya. Muna akong cut tray guys karaan niya himuon na ko ning semento. Kay nakautang man ko sa arawan. Narilisan man ta sa arawan guys manong kinahanglan gyud natay handumanan no. Si dili man na ang i-celebrate marilisan ka sa arawan kay utang baya na. So pag marilisan ka 100,000 malipay ra ka nya imong siniman na tag 5,000. Celebrate ka. So mao na to guys, magbasa tag comment diribe. From Joel Kahiga, sa ibang bansa binibili ng gobyerno nila. Kung meron ganon dito sa Pinas, ikukulong ka. Hahaha. O may talaga batas sa Pinas. Paano mo nasabi? Ikulong di ay? Di man ikulong ay kundi kuwaon da sa gobyerno no ang kuan sa National Museum kay National Treasure manggod na, diba? So muna to guys, thank you so much no kung niabot ka up to this part.